mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out yun yung tanan, amping mo permi. Karon no, di ta maglangan. Iya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasan. Budbud o Bibingka. Og si Tokoy, Bitaw, no? ayaw kong ingnan nga. Uy, Ala, may nanuktok sa pultahan. Abrayan ako, bay? Uban natin ka. Kinsay, O, ikaw. Natala din mo. Tokoy, ni ano sab ka Tokoy? Yam gani mo. Pagak sa ilong. Natala din mo. Unsay meaning sa PNP? Philippine National Police. Unsay meaning sa NPA? Naong pulos agtang. Pagak Sa ilong. Ako na sabi. Nganong ang baktin, magdoko-doko man initawag sa ilang nanay. Mawaw sila, kaya ilang nanay, baboy man. Pagak sa ilong. Ay, asa man na ito kibayan ni nilari na tala. Halos turot naman ng itong mga bandi pulawan o brilyantes. Gusto ka mo mga kauban kong inkantuhanong tuwintes. Lisod kyod ang atong kahimtang karon. Gumikan sa grabing korupsyon ining atong gingharian karon. Apan sultihan ko kamo kung walay korupsyon ning atong gingharian. Hayan! Haya-haya sa atong kahimtang karon. Dili kabus sang atong gingharian sa bahandi. Gani, naghinubra kini. Apan dito lang paingon sa ilang mga pulsa o baol ang mga pinuntil nga bulawan o brilyantes. Buhong o nanambok ang ilang mga kaalyado. Ilabi na ang ilang mga kongresmanos o senadoros. Lamurok na kaayo og aping. Himos na kaayo. Gumikan sa naghinubrang bahandi nga ilang gikawkaw. O gani, plano na nilang palagputon ko. Isipray na ning atong gingharian. Aron wa na'y mubabag sa ilang mga plano. Musugot ba ka mo? Nga ma-impeach ako nga inyong rayna? Kung mao, hangyoon ko kamo. Magtinabangay kita. Aron manupag sila sa ilang mga salaod. Oyan, Reyna, tala! Daan pa ko bay sigaw. Naunsa? Nga, kaya nakita man nato ang langgam nga tabian ni Esop si Tokoy. No? Ayala. Uy. Uy. Ano? May nanuktok sa pultahan. May nanugtog na sa may ikaw. May balik si Tokoy. Abrihan akong pultahan. Kitang dohag yapon may jigaw. Dali. Oh. Kuyo kita pirmi yun. Lakas ka na. Oh. May balik lagi ka. Uy. Di mao. Reyna Tara, ikaw ka na. Nagistorbo ko ba kamo, Jeko? Nonoy? Waoy. Gusto kong ikasulti kamo. Dayon Reyna Tara. Dayon nga rin. Reyna, tara. Kung mahimo, sunod mo na ko. May gusto kong ipakita ninyo. Oo, Reyna, tara. Tana. Mao kini ang dakong hawanan ning palasyo sa Reyna. Ang mga diwindi nagbansa-bansa sa pagkikaway, ginamit ang mga hait na hinagiman. Ala, doon sa mga duwindes nga, nagbansay og panao, og paglabas bangkaw. Nagbansay-bansay pagkikaway, pinaagi sa kamot og til. La, Kana tungod kay
Mao kini ang dapit. Diin magbansay sila sa pagpakigubat unya sa duwendes nga naulipon sa dautan nga haring bibiti. Reyna Tara. Un padayon gid sila sa ilang pagkadautan. Mapugos kami sa pagbuka nila. Civil War. Duwendes batok duwendes. Nagilang opsyon ani. Nagilang opsyon ng kalikayan ang Civil War. Tuna pa. Unsa man, Reyna Tara? Kung muhunong sila sa ilang daotang buhat, ug musubay sa matarong, apan lisod ug imposible kanang mahitabo. Ngano man Reyna Tara? Naulipon sila sa ginadiling drogas, ang pulbos nga itom. Kutob sa kaalyado niya, sagad mao kana ang ipabuhat nila. Pahinguson sa pulbos nga itom. Unsa siya? Aron way mo piyait ug mahimong kabahin sa ilang sindikato. Kuya Wagod. Maunang imposible na kaayo ka ng mahitabo nga mahunong sila sa pagbuhat og dautan. Kay nasayod sila kung ako ang maghari ning gingharian. Manubag sila sa balaod ning among engkantohanong kaliputan. Mabilanggo sila sama sa ilang gibuhat sa akong amahang hari kaniadto. Reyna Tara. Asa kita haring mimiti? Dali, padlakaw kita sakay sa tong karwaheng kiring. Kasa lang kita, mahal nga haring mimiti, bana ko. Sekretong makikita ka na ko karon. Ang akong suod gayong ikagaw nga Kongresmanos. Si Kongresmanos Tenten Romualdez. Oh, siya ni ay. Nakasiguro kong bahandi na sab ka na. Gusto ka? Minalitang bandi na sa asawa kong kuka. Nadaghang bahandi ni Ana, mahal nga haring mimiti. Magdali niya kukak. Pero patmatngon, kay moraw niya kag pingguin nga madugmo. Ah, bangag sa ilong. May lain pang paagi aron kalikayan ang Civil War. Unsa to Reyna Tara? May lain pang pamaagi. Unsa man, Reyna Tara? Nga manaog sayang pwesto. Isip hari si BBT. Unsa? Pero imposible gihapon ka nang mahitabo. Kay dili na matutlan sa konsensya ug kauwaw si Haring BBT ug ang iyang kaalyado. Ngano man? Kay mga bangag sila. Pangag sa ilong! Sangko sa langit ang kalipay kung gibati karon. Maria Picat. Nalipay kang niata karon sa engkantohanong duwinding kalibutan, Arturo. Dili. Ay, unsa man day ang imong gikalipayan? Kay ni kita karon maghigda ning lawak sa mga duwindis. Naghigda ining katri nga igo-igo lang ang gitason. Gani, milapas ang imong tiil tungod sa imong kataas, Arturo. Apa nagtanday ko nimo, Maria Picat. May Delilah. Og nagtanday sa kunimo, Arturo. May Samson. Butang, murag ni ako karon sa langit, nag-utaw-utaw tungod sa kalipay. Managsama kitang gibati, Arturo. Let's enjoy and cherish every moment in our life, Maria Picat, my Delilah. Oh, may Samson. Ilabi na kay mga tiguang na ta. Apanwa ka na magpasabot. Ganatapos na ang atong pagminahalay. Gani, nagsugod palang tagsumpay sa naputol nga kagahapon. Arturo,
May Samsung. Oh, Gian, giablihan mo ko na nimong pultahan. Asa man ka? Wiwis siyan, adi takla. Una yun siyan. Parehas ta. Kadiyot ha, ubanati ka. Ay, sige ate. Asa man ka ang CR din eh? Hala, may kulang kamay. Milupad na palayo. Niapod lang kam tabian. Nera man ka din sa Hardian. Bogart, Lalat. nag-usama ka din Nanigarilyo ko. May kalit nga may kunit sa akong likod. Ako. Bugnaw kayo, kamot na may kunit sa akong buko-buko. Nanay! Kinsa man ka. Ayaw may pasakit eh. Maloy tong ka na mo. Bisita rami. Nanay! Kinsa ka. Utara rin mo! Tukoy! Oy, ikaw na? Utara rin mo! Ni amo sabling amaw. Pero makatunong nga amaw. Ngutana ko, be. Unsa ang pinakataas ka bukid sa tibok kalibutan? Mount Everest! Katanong nga. Unsa pa po ang pinakalami nga bukit? Doon na day. Mountain Dew. Bangan sa ilong. Utala pa mo. Tukoy, asa makita ang pinakadaghang isda sa Pilipinas? Palawan. Katunong gihapon da? Asa makita ang mga isdang bunguton sa Cebu? Isdang bunguton? Uy, gusto mo? Naday na, asa man? Sa Kamagayan. Pangas kayo! Kuha ni gilaing paagi na eh. Ang din masibilwar. Abi ninyo, Checo. May katapusan pang paagi. Aron dili madayon ang Civil War. Unsa? May lain pa din pagi. Namanaog ko sa akong katungdanan. Isipray na ning kingharian. O kaha, ila kong mapa-impeach ni ining kingharian. Kung may tabo ka na, posible nga sama sa imong amahan nga hari kanito. Mabilanggo ka usab, Reyna Tara. Husto ka. Kung may tabo ka na, mulipang ug musamot ug dili nakapugnan ang ilang kadautan. Diin magkaluluoy o magantos ka mo? Ilabi ng kinabag ang duot sa mga matarong nga duwindi. Ang kaugmaon sa mga kabataan o sa umaabot nga henerasyon sa mga duwindes. Butang nga dili nako katugot mahal nga Reyna Tara. Checo, Kuno sa desisyon ni Baiji ka Bausap ang ako, mahal nga Reyna Tara. Siyan, side. og nako sad, mahal nga Reyna Tara. Salamat kaninyo. Iargi mo. Nangita mi og si RJ ko. Wiwi man nun ta, siyan. Pero nasaag man ni good. Og timing ang amo pag-abot. Nabati na mo ang inyong panagsulti. Salamat aklat. Matarong ka gyud. Unsa man di ay manager ko? Daotan mi? Baya, ano? Tarong sa biyay. Pero, magpabayad lang yan. Magpabayad mi sa among kahago. Cute. Ay, nero sabi mga naong ugsis panas. Iya sa lagi mo. Kita maming takla. O sa batang abnormal, napaingon din maong among gisundan. Dili man abnormal siyan, good. Paghilam diha ay. Ayog daog-daog akong manghud, Miss Lalat.
Palihog lang. Utro sa katakla. Paghilom. Kadiyot lang, mahal nga Rayna Tara. May ipangutana lang ko. Unsa ka na? Dili ba nga mga gamhanan mo mga diwindi? Unsa may dag-anan na mo mga sama na mo mga tao lamang? Bitaw. Ito na. Labing siguro. Kamatayon lang nga among dangatan ini. Mahal nga Rayna Tara. Nanay! Husto ka, Diego. Mga kamhanan kaming mga duwindi. Apan mas kusog ang gihuptang gahom sa mga opisyal o kadagkuan ning kingharian. Labaw pa si imong gahom, mahal nga Rayna Tara. Mas labaw ang akong gahom kaysa uban. Maayo noon. Pero mas labaw ang gahom nga gihuptan ni Haring Pipiti. Kay kanamong tanang mga duwendes ning kingharian. Nanay! Hilom rakot, Bogart. Huwag ka ni Adlok Chiyan. Sukod siyan mga pad. Pero kung magkiusa ang kinapag ang mga duwendes, malupig yun ang gahom ni Haring Pipiti sa kinapag ang duwendes ka nagkiusa. Pero, dayag nga wa mo magkiusa, Rayna Tara. Gusto ka, Taka. Ang uban, kutob lang sa pagyaw-yaw o pagreklamo. Gusto kaayo o kausapan, pero way konkretong aksyon. Ang uban, nang hadlok, nga tingali og lisod-lisoron sila, o kaha, dunay daotang mahitabo nila, o sa ilang pamilya. Unsa? Ang uban, mibuhat sad og malinaw nga aksyon, nga mao ang pagwelga sa kadalanan, aron mahunong ang korupsyon, aron malinaw manaog sa iyang katungtanan si Haring Pipiti nga dayag na kayong nangurakot uban sa iyang mga kaalyado. Og tigamitan pagyud sa ilikal nga drogas nga mao ang pulbos nga itom. Pero duna say mga binayrang grupo nga magwelga nga igo lang sa pagsamok. Duna say ubang 8 grupo nga nagwelga nga inay ang namunuan karong hari ang dayag nga nangurakot. Ako naman hinuoy ilang pakanaokon sa akong pwesto. Nganong mao man ang ilang gibuhat, Rayna Tara? Kay gikan pa sa akong amahan nga kanhi-hari ning among gingharian. Nga karon nabilanggo sa dahog. Iya nang gipatukan ang mga 8 grupo nga way laing tumong og mithi. Mao ang destabilisasyon ning kingharian. Huwag nasayod sila nga kon ako ang maghari ning gingharian, ipadayon ko gyud ang nasuktan sa akong amahan. Haumog angay lamang, mahal nga Rayna Tara. Husto ka, Checo. Maugit ka na ang akong buhaton kung itugot ni Bathala nga ako ang maghari ning kingharian. Pero unsaon man kana mo pagtabang, mahal nga Rayna Tara? Nawa man mi gahom. Bitaw. Ustos di ko, mahal nga rin na ta. Mas mayo siguro, ano na lang, atagan lang ko ninyo, ganti nga bulawag brilyantis, pauli lang ko sa mo. Ako si Bogart. Ay, kami na yung duha ni Lalap. Mga naong kinugdis panas. Sa daan ng Chiskanas. Uy, parehas na sa Chisin tapos. Tumpak. Hilam ay. Kumutulpuro ng bakbak ni mo. Abnormal ka. Ayaw ing taon oy, Miss Lalat. Maluoy kas bata. Sige na, mahal nga rin na ta. Aron sige, pagkabatsi namin din eh. Balik namin sa among kalibutan. Ya, ato na, nabi! Ato na! Bitaw! Wasab sila din sa kwarto nila ni Takla.
Wasad sila sa kwarto nila ni Bogart og lalat. Oh, kun mao, asa ka silang tanan? Kining. Wala mo gid mi katabang yun. Bantay ko na. Mas mayo siguro nga. Atagan lang ninyo. Taga iming lalat, taga imi. Oh, tinuod na. Tinuod na. Tinuod na. Nabaday, tinuod na. May mo pa ba may katabang nimo mahal nga ray na tara? Tuna, Cheko. Unsa ka na? Kinahanglang adtuon ninyo ang balaang bukid sa Inayawan. Unsa? Bukid sa Inayawan? Huh? Yan na, wa may bukid sa Inayawan. Barangay raman na, sakop sa Cebu City. Teka dito mga ni Carol. Nasa Dili. Nya, labi na tong writer-director. O Jirax. Labag ka bugat, patakan naman ang kagyawit ya. Mag-unsa man mi sa balaang bukid sa Inayawan, mahal nga ray na tara. Unsa may imong ipabuhat namo? May buhaton mo dito. Ug doon na mo'y kuhaon. Kuhaon! May kuhaon ng bulawan? O ka, brillantes o diamante? Dili! Oo, sa man ay. Nakasiguro ko nga, importante kaayo na. Ingat siyan, power! Husto ka, Gian. Gahom? Naa dito gitaguan ang kusog nga kahom. Kusog nga gahom? Husto ka mo. Ug ang mga tao lang nga sama ninyo ang makagamit sa maong kusog nga kahom. Sa magic wand. Magic wand? Unsa ka na mahal nga prinsesa Tara? Sama ining gahom nga among gihuptan. Nia, tanawa. Ano? Sti, kagamay ka ng imong gigunitan. Mahal nga, Reyna Tara. Husto ka, Noy. Yabag na. Ha? Usaw na nimo. Tuslok sa mata, sa kaway. Dili. Ipangko naman na ako sa taas na kong buhok. Oh, yun. Baya, no? Yabag yun. Kini ang angay ni mo, Bogart. Igusong ta! Nahimong baki si Bogart! Ikaw, sad! Igusong ta! Ala! Hala? Nahay mong bakis bugat ug lalat? Ikaw, salamat. Kining minalitang bulawan. Igagaw kong Kongresmanos Tintin. Ikaw, kunagari! Musa mas daghan ng imong bahin! Mas daghang malita ang imong mata! Mahal nga haring bibitibol! Nalimot ka ba? Nga ikaw ang pinakasud na kong igagaw. Og sumusunod sa kong trono. Isip hari ng gingharian. Kongresmanos Tintin. Haring bibitibol! Kung unsay ako, mausap ang imo, Kongresmanos Tintin. Bosa, ating kapatid kita. Magtunga kikira sa atong makurakot. Haring bibitibol! Tunga ng ganitas bisyo. Tunga sabta sa minalitang bulawan. Salamat, igagaw kong haring bibiti! Ikan ka na sa akong karwahe, ang minalitang bulawan. Matuman, haring bibiti! Hala, nahimong friends si Kuya Bogart at si Miss Lalat. Maunay angay nila.
Muna. Kukik! Kukik! Mga naman ko na sila chispanas good. Kukik! Kaluoy nila, uy. Nakita ninyo kung unsay mahimo Kukik! ining magic wand. Oh, mahal nga Reyna Tara. Kukik! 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 Karon, ibalik ko na sila sa pagkatao. Igusong! Ta! Nanay! Anayo na tantaw pagbalik po ko. Ayaw na miyog. Tirahe anang magic pa na. Mahal nga rin na. Kaya wag ko di na. May mundang baki. Nahimong paki ang maiko ining among kahom. O gingon inisad ang makuha ninyong kahom sa balaang bukid sa Inayawan. Nakita yun ako. Ay, baya. Nakita yun na mo ang tanan. Mahal ka rin na, Tara. Nakita yun na mo. Ay, nahimong baki ang malditong bogat o ang igat kalalat. Maong yun. Ni asad mo dadi, Arturo? Mami Maria Pikat? Nangita, magud mi ninyo, iho Jigo. Pero wa man mo sinyong mga kwarto. Kinahanglang mo biyahe ka mo paingon sa balaang bukid sa Inayawan. Aron makuha ninyo ang mga magic wand. Huwag may gahom na unya ka mo nga ikasukol nila ni Haring Pipiti. Matuman, mahal nga Reyna Tara. Pangandam ka mo alang sa taas og layo nga biyahe. Ay, damoy. Hindi kapoy pa ba yakong lakang? Tingan, andam na. Ingon man sad ko, mahal nga Reyna Tara. Andam na ko. Lakip na ko. Labaw pa ko. Ay, ako bisag senior citizen, pero kayahon gapon. Ako sab. Bisag may rayuman ha. Basta naa ka lang sa kong kiliran, Maria Pikat. May Delilah. Oh, Arturo. May Samson. Kining maglakaw yun, mahal nga Reyna Tara. Ha? Maya, marag ko mong bagtang ana. Ikaw, yaks. Reklamador biya di mga chispanas, oy. Sige mo reklamo, nalimot mo, nagpabayad biya mo. Ayaw mo kabalaka. Musakay ka mo sa akong hikanting langgam. Ha? Ikanting langgam? Agila! Ay, Higanti, agila. Wow! Ala! Sakay na ka mo sa iyang buko-buko. Yay! Kasakay na dyan, bird. Ako kayo. Big kayo. Sige! Matuman, Reyna Tara. Anak ko. Mahal niya Haring Bibiti. Oh, kugas ka! Umabot nga rin na! Mingging halian! Wala! Isuod ka mago din eh. Nag-meeting pa kami sa pinakasuod kong igagaw nga si Congressman Ostenten. Ang! Nabala ka man ko ba, anak ko? Haring Bibiti. Ano man? Puno na kayo nga itong karwahe sa minalitang Pulawan. Dili na masud ang tanan mong minalitang Pulawan. Baubag ko kakasawa ko. Ayaw ka ba ka? Unsay imong buhaton? Congressman Ostenten. Padoy ang imong sinaligan nga si Congressman Saldi Cuco. Nga unsa man, mahal kong Haring Bibiti. Ipahatod sa palasyo ang ubang minalitang bulawan. Matuman, mahal nga Haring Bibiti. Pero ayaw kalimot, sa loyo sa palasyo paagya, karon dili mabatikdan. Pero kinsa may mo receive nila sa loyo sa palasyo? Ayaw ka ba naka, Congressman Ostenten? Ako ang madawat og magpaabot kanila sa loyo sa palasyo. Oh, unsa ni ay? Why problema? Tana! Mahal nga Haring Bibiti. Unya na.
inayawan. Yay! Naadyan! Sakay ganting agila! Gunit yun siyan. Oh, ate! Bogoy! Bogoy kaksak ko kay kingalit mawag ko. Kining, iyahay lang talat. Ha? Delikado gini. Ayaw sa bayid na ko eh. Mura ka nagkiring. Ay, alay ka lang nako, gunit lat. Safety pa ka. May gunitan ka na. May salpabida pa ka. Kumawag sa tubig. Bangat sa ilong. Arturo, dili ka ko makabuhi og mahog inis paghawid ining pisi nga gihigot sa higanting agila. Ayaw ka balaka. Di ako Maria Picat. Andam og dagana sa pagsaho nimo kon ma-fall ka na ako. Arturo! Sandig lang na ako. Og ampingan kung yun ikaw Maria Picat. Nag-igat-igat pa yung mga tiguang. Uy. Dili mi parehas si mong igat lalat. Andam raming tanan, mahal nga Reyna Tara. Lupad, Akira! Lupad! Lapit na agila! Gunit yun siyan. Ate takla! Misaka na kita. Nanay! Ano ka, Bogay? Murag, misaka nga kong kabuhi nga milupat pataas kining gisagyan dang ikanting agila. Oy! Talawan yung kanahan. Siguro, wag ka kasakay yung Ferris wheel sa bata pagkabukay no. Wagyod. Kay pusil-pusil naman ang akong galingawan sa pinihan sa una. Kahapog na ining iyang paglupad, oy! Gaksunti ka, Maria Picat. Aron safety ka. Oh, Arturo! May Samson! May Delilah. Oh, Kalayo na ning atong naabtan. Ala, asa magkatain ni paingon? Sigon din ni sa ipataban nga mapa ni mahal nga Reyna Tara. Buagi ko natag pito kasapa ug pito ka bukid. Una nato maabtan ang balaang bukid sa inayawan. Ala, unsa man siya nagpaabot na to dito by Jigaw? Matod pa ni mahal nga Reyna Tara. Muagi kita pagsuway, kalisod ug kakuyaw. Nanay. Bago pa na ba ko nagpamanicure ang pedicure eh? Labay siguro madaot yun ni. Bisan unsay mahitabo, Diego. Andam na ko. Diyan sa dati! Kami sab ni Maria Picat. tidood na, Diego. Gangap as nguling. Kumbate! Kumbati ni Ral! Unsa kahay sunod na mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa inyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ko no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.